Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Isgutan karon mao ang pagtuon sa sulat ni Pablo sa taga-Roma. Og atong tukion kining mahitungod na sa dugay na nga panghinaot ni Pablo nga makabisita sa Roma. Kini makita sa iyang gisaysay nga naa sa Roma kapitulo 1 padung sa bersikulo 8 og matapos sa bersikulo 15. Og atong basahon ang pulong sa Dios nga naa sa Roma 1:8 ngadto sa 12 matud pa dinhi. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo tungod kaninyong tanan. Kay ang inyong pagtuo nadungog man sa tibuok kalibutan. Kay saksi ko ang Dios nga ginaalagad ko sa akong espiritu pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita sa iyang anak. Nga sa walay paghunong ginalakip ko kamo kanunay sa akong mga pag-ampo. Sa pagpangamuyo nga pinaagi sa kabubuton sa Dios sa bisan unsang higayuna sa katapusang panahon mahinayon na unta ako sa pag-anha diha kaninyo kay gipangandoy ko ang pagkikita kaninyo aron makapaambit ako kaninyo espirituhanong gasa nga makapalig-on kaninyo sa laing pagkasulti aron magnasigay kita pinagi sa pagtuo nato sa matag usa ninyo ug sa ako. Daghan ang nadungog ni Pablo sa simbahan sa Roma. Nakahimamat siya mga membro niini atol sa iyang pagmisyon ug nakita niya ang ilang mga tinuod, hingkod ug buhing pagtuo. Kinasingkasing niyang gipasalamatan ang Dios sa mga kahibulungan diin ang matag buhing Kristiyano usa ka kahibulungan nga nakig-uli kang Kristo. Bisan asa nga adunay grupo nga moserbisyo sa Dios ug sa anak diha sa balang Espiritu Santo atong simbahon ng Amahan ug ato siyang daygon o pasalamatan sa adlaw o sa gabi. Gitawag ni Pablo ang Dios nga akong Dios. Murag iyang kagalingon. Naibalo siya nga ang iyang kalag nabugkos diha sa bag-ong kasabutan o tinud-anay nga ang Dios iyang gigugma. Apan bisan niini nga relasyon wala siya nagampo nga gibayaw ang Dios nga iyang kaugalingong ngalan. Apan diha lamang sa ngalan ni Kristo na atong mga pag-ampo, ang pagpasalamat, dili ang ngayan nga ipresenta sa kahimayaan sa Dios. Tanang gibubo sa atong kasing-kasing nagkinahanglan gahom sa dugo ni Hesukristo aron nga mahimong putli. Pinaagi sa iyang gahom aron nga mahimong putli o makaabot ngadto sa trono sa Dios. O maghatag kanato sa iyang espiritu aron atong babalaan ang iyang amahanong pangan o aron kita malipayong ug simba kaniya. Tanang sulugoon niya balaan alang kaniya ug sila iyaha na nga mga sulugoon diha sa iyang lupa. Ang unod sa ilang serbisyo mao ang ebanghelyo. Ato nga matikdan si Pablo nga sa unang bersikulo niini nga sulat iyang naisgutan ang ebanghelyo sa Dios. Apan sa bersikulo 9 atong mabasa ang ebanghelyo sa iyang anak. Pinaagi sa iyang pulong iyang ipasabot nga ang sagradong mayong balita sa kaluwasan gaagad kini sa iyang anak, ang anak sa Dios. Tanang gipangandoy ni Pablo ana lamang sa pagkaanak ni Kristo o ang pagkaamahan sa Dios. Kung kinsa ang mulimod niini nga ebanghelyo, unya magdumili niini nga kabubuton siya pagatunglohon. Nagpuyo si Pablo sa hugot ni relasyon sa amahan, sa anak ug sa balaang Espiritu Santo. Iyang gitawag ang pakighiusa sa usa ka Dios nga balaang Trinidad. Aron nga motistigo nga anaa pirmi sa iyang hunahuna ang simbahan sa Roma ug nagampo siya alang sa simbahan. Ang apostol sa mga nagkalaing-laing nasod wala nakalimot sa simbahan bisan sa iyang daghang buhat. O kini nagmatinong danong nagampo sa matag usa kanila. Walay matinog danong tigbalantay
sa karniro o pari nga adunay gahom sa balang Espiritu Santo gawas lamang sa kanunay pag-ampo. Kinsa man ang adunay gahom kana tungod sa gugma, pag-ampo o kauhaw sa pagserbisyo sa Dios o pag-alagad sa iyang mga katawan. Bililhon ni Pablo ang tuyo nga pagbisita sa Roma sa dugay ng panahon, ilabi na ni panahon na nga iyang gitawag karon. Kini nga panahon sa iyang pagserbisyo sa Anatolia, Macedonia ug Grecia, iyang nakita nga mao kini ang panahon sa paggamit sa iyang Italianong sapatos. Apan wala niya buhatang iyang paglawig sa iyang kagalingong gusto o iyang plano. Iyang makanunayong gilantaw nga kini muhaong sa gusto sa Dios. Ang matag plano kung wala mihaong sa gustuhan sa Dios, magdalag kapakyasan, magdalag kasubo, magdalag kagubot, apan ang tanan nga iyang gihan-ay ubos sa pagdumala sa iyang langitnong Amahan. Kini nga pagtugyan wala nakapugong sa iyang paghinaot nga mobisita sa simbahan sa Roma. Nga wala pa niya natuan. Siya nasayod nga puno siya sa balang espiritu, susama siya sa usa ka bulkan nga naglabay gahom sa Dios sa tanang direksyon. Og iyang gipanghinaot nga mahimo niyang kaabag ang simbahan sa Roma sa awtoridad nga gihatag ni Kristo kaniya. Aron ang simbahan mapukaw, maandam alang sa pagserbisyo ug maestablisar ang gugma, pagtuo ug tinud-anay nga paglaom. Kini ang usa ka disenyo sa ministro ug katuyuan sa mga buhat sa mga apostol aron matukod ang lig-on nga mga magtotoo. Dili gusto ni Pablo nga musulod sa Roma isip dako nga tagahatag. Apan iyang gipaubos iyang kagalingon og gisulat nga wala siya mianhi aron lang nga mohatag apan alang usab sa pagpaminaw ug pagsusi. Iya kini gibuhat aron nga masinati ang gibuhat sa Dios bisan wala siya ngadto sa mga magtotoo sa Roma aron siya malipay kauban sa mga apostoles pinagi sa testimonya sa balaang manlalaban sa mga santos nga nagpuyo sa Roma. Si Pablo mitestigo nga wala siya miadto sa Roma dala ang bagong pagtuo. Apan maura ang pagtuo kaalam ug gahom nga naa sa tanang Kristiyano kinsa mga membro sa balaang lawas ni Kristo. Ang tanan nga moangkon nga dunay labaw pa sa usa ka simbahan, kundi pasabot daghan day ang simbahan nagabakak tungod kay ang balang espiritu usara. Si Kristo usa lamang ug ang Amahan usa lamang. Kung asa ang mga magtotoo gatigom, nagatigom sila isip mga anak sa Amahan, bisan asa man sila dapita makita. Dako ilang kalipay, nagtigom sa usa ka hugpong kinsa silang tanan mga gianak pareho sa espiritu nga nagpasakop sa usa ka pamilya, nagkahiusa sa maong prinsipyo o katuyuan. Pag-ampo kita igsoon, kami gasimba kanimo Amahan tungod kay imong gitigom ang simbahan sa tibuok kalibutan ug imo kining gilig-on gibutangan sa imong mga tinud-anay nga batasan. Tudloy kami sa pag-ampo sa among mga igsoon sa bisan asa. Salamat sa imong matinud-anong anak, gianak sa kahibulungan ng Espiritu Santo. Abrihi among mga mata aron kami mahigugma ug musabot sa matag usa ug mahimayaon sa imong presensya. Atagi kami sa kaalam ug pagpasaylo aron ang imong panagtigom mapuno ug magpabilin sa kamatuoran. Ug aron dili kami magkabulag sa among panagtigom. Kami unta kanunay makikuban sa imong anak ug sa balang Espiritu Santo. Amen. Tunay pangutana, nganong si Pablo pirming nagkapasalamat sa Dios. Daghang salamat sa Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.